sa Jesus niingon siya, ibutyag ang tanan ngadto sa katawhan, isinggit sa mga atop. Apan karon sa atong ebanghelyo, nagpasalamat siya sa Amahan kay naay gililong sa Amahan ngadto sa mga may kahibalo o mga makinaadmanon, pero iyang gipadayag sa mga kaning gagmayng bata or sa mga way kahibalo. Kanabang mga wa ka eskwela, kanang way mga grado, way kwarta, way dungog, tuwa dito gipakita sa Amahan. Pero iyan ang gililong sa mga makinaadmanon o mga bright ba, dungganan o makinaadmanon. Nagpasalamat ang Ginoo ana. Ngano man, hibaw mo. Hibaw mo? Wa mo kibaw? Pariha sa ta. Perti maginatong eskwela, kami lang mga pare, pila ka kurso among gi human, aron lang mahibaw, examon pamig maayo. Ako mo sagod, eskwela mo yung kurso, daghan pa kayong exam, dili day na gracias Ginoo. Kanang mahimo kang nurse, mahimo kang lawyer, mahimong pare, mahimong philosopher, mahimong theologian, di day na grasya. Pero si Kristo nalipay siya, nawa gipakita sa Amahan aning mga klasihas mga tao. Ug unsa man ni na iyang gipakita ngadto ra gyud sa mga mapaubsanon, mga way kay balo, kining gitawag nato og pagkamapaubsanon, humility, ang pagpaubos. Kay kani manggong atong grado, kining kwarta, kining atong mga degrees, kining atong mga dungog, kusog kay ni muhatag nato garbo. Nya kaning garbo mo na ni mutap-tap sa atong mata sa atong mata gyud mismo sa lawas, mata sa hunahuna ug mata sa kasing-kasing, nga di na hinuon ta kakita sa kamatuoran. Kay ang atong nakita ang ato ng kaugalingon, kita nay kamatuoran. Mao nay kuyaw kayo kung ikaw nay kamatuoran, mo na mga ginikanan nga naigo sa garbo, sila na maoy tinuod, lubagon ang dunggan sa anak basta di mo sugot sa ilang gisulti. Ang anak kung magdagandagan, ambak-ambak, syagit-syagit, nganla nagahig ulo, siaw, badlungon. Sakto ka na. Naginikanan, tubag. Sakto nang inyong gisulti, ikaw badlungon kay kagahi kag o ikaw siaw kay kastanan. Sakto na dili. Kusga. Nya wa mo nagbuhat ana. Mga buangon mo. Ngano gud taong sipat, ngano gud taong siaw nga kamatuoran man na sa usa ka bata, mudagan man gid nang bata, muambak man gid na, musyagit man gid na ang bata. Magsige maginaghamag-hamag kay bata gud na, pero kamo karon din hindagko na mo maghamag-hamag mo, buang na itawag nato ana, kay wa na mo'y buot. Ana man ta mo'y kabuot ug di na sa gitaganahan magdagandagan, di ba? Kay nitubo naman ta, pero ang bata iya ginang kinaiya, mao ginaiyang gitawag og official business. Ana siya wa mo kibaw ana. Og naibaw mo, congratulations, kaya dinagin mo mangusi sa inyong anak, no? Inyo rin ang padaganon, paambakod, hangtod yun mga bali. Di, atiman na lang sad, ayaw masad ba? Mauna, dinhi sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, silutan tika, tagaan tikag sakit, Assyria, kaya gitagaan tikag gahom, aron gamiton tikang bunal, ipasong ba, maging harian ng mga buangon, karon kay ang Assyria mao naman hinoy ni angkon nga tungod sa akong kusog, tungod sa akong gahom, mao nang nangabuntog na nako silang tanan. Ingon dayong Ginoo, unsa? Ang martilyo magpagarbo na, ang gabas magpagarbo na, ang sungkod magpagarbo na, nga kusgan kay siya. Anang sungkod? Unsa na? Kusgan na dili. Tubag. Kusgan oy kay makadaog na siya igana. Pero buhian siya sa nagamit niya, matumbara na.
Di ba? Ang martilyo, gahi na. Homo. Perting gahi idukdok na nimo si imong o. Perting buslot ng o nimo. Pero ibutang nas daplin, di ginakadukdok, bisag usa na lang ka strike. Wa ginay mahimo. Muna kita di ay mura ra tag mga instrumento sa Ginoo ug kuhaan tas Ginoo sa iyang gahom ug iyang presensya. We are nothing. Gilingi ana imong tupad. Sultihi ingna instrumento ra ka. Sige ingna. Instrumento ra ka. Ana ikaw ba na nagtuo kag ikay ga paanak anang imong asawa? O di ay instrumento ra ka. Daghan kay mga bana gipangkapoy na lang, wa gyud ka paanak. May pang pari adide. Ana mo na. Inyo sa day ng pick upon. Mga buangon sige pick upon sa datong isulti niya usahay ba matinuod. Mo na kanang instrumento rata kaning akong pagwali. Dagang kay mingon pud ganahan jud kay kun imong muwali nako. Di man gud ako'y gawali, ang Espiritu Santo mo'y nagwali. Kay kuhaon las Ginoo ang iyang presensya diri nako, mubarog ko diri nga way tingog oy. Ako day hinungdan nganong nitingog ko. Really, ang Ginoo. Nya magwali ko, iya sad ni. Na uban daghan magpa-picture na ko, picture ta pa din ganahan ko sa imong wali nako pa-picture sa Espiritu Santo. Isaw niya ikaw pa din ako, slatre akong dawaton. Palit lang slat kay sogo na sa Espiritu Santo nako baligya gyud slat para ni Bishop Chupilo Kabumot ana kay mag Thanksgiving ta kinsa mo dihang gipangtandog sa Espiritu Santo basi gatuo mo kamoy tag-iya sa inyong kwarta basin ba nya kamo nay magplano sa inyong kaugmaon uy di ko mo palit uy kay Jesus usaha na lang akong Jesus ipa-enroll ko pa sa mga bata uy ipakuang gani ala sige mo diha. Mas may pag inyo nang ipalit tanan, kaya nga naman, tagaan din mo sa Ginoo og dugang pa. Times 100. 100-fold. Di ba? Di ginabaka ko ng Ginoo. Stilag, mamakak mo na siya. Kaninong nagwali, o sahay, baka ko ni. Pero kay nagamit man kuspulong sa Ginoo, di ginabaka. Nga multiply ginas Ginoo 100-fold ang atong ihatag niya, ang atong itabang sa simbahan, i-multiply ginag 100-fold, di ginabakak. Bitaw, iya man ang pulong. Ug ako pa lang na, bakakon, ay salig. Kaya ka na imong tupad ko no. Okay, lingi Ingna, pila ni napalit ni mong slot. Pangutan na. Na ba siya ikatubag? Sige na, pangutan na ba? Napila ni napalit ni mong slot. Awa, di ba dili mo tubag, tutok lasaw ka na. Pero kusog, na mo palit itong milk tea, kusog, na mo palit, kusog, na magparibans buhok, na to palit, mga load, di ginapalkansig load, mga load sa wifi, load sa cellphone, sige, ginagpalit, di ginapalkansi, di magpaunya-unya, mangutang pa nagload diha sa Globe sa kuan na may utang-utang sa diha hasta network utangan pa mo na naputos nila sa utang ay pag inyo nang ipang donate dire palit na inyong slot parang Bishop Kamumot kay maka practice pa mo sa inyong pagka-instrumento. So si Kristo nalipay kay ngano man ang iya manggong gipangpili kadto manggong mga tao nga mapaubsanon kay siya usab mapaubsanon. Og didto atong mga mapaubsanon gipadayag ni Kristo ang iyang gahom ug ang iyang kaalam. Og tungod sa ilang gahom ug kaalam nga nadawat nila ni Kristo dili gikan sa mga tao nahimo silang instrumentos kaluwasan. Salvation. Ang mga taong pagarbuhon dili makahatag og salvation. Unsa may lagi kahatag destruction. Tanawan ng gamhanan kaayo nga Russia, gamhanan kaayo nga Ukraine. Unsa maro ilang gihatag sa kalibutan, krisis, patay, ginubanay sa atong mga gipanghimo nga nindot. Mao na.
Tanawa ng mga sugarol kanang sige lagtari, siging sugal, siging tungits. Unsa may nahatag nila sa ilang pamilya? Dili kuan, dili distraction o dili salvation, distraction. O tanawa ng kasigig simba, sigig rosaryo, nga siging sunod sa Ginoo, mapaubsanon kayo. Unsa may gihatag? Kalinaw, kalipay, kanang bugas, pagkaon, edukasyon, mutrabaho man, kugihan man. Tanawan ng inyong mga anak, nabuang ng cellphone, siging tanaw ng cellphone, may kayob, knowledgeable kayob. Grabe yun mo, manipulate og cellphone. O sinahatag, bisag pagpanghuga sa gikanan, di kahimo. Naawa ng ilang mga kwarto, portigyong gubuta. Kinahanglan ka magsunod, aron magpilo dito, arrange. Mga dalaga na, sus, ang mga kwarto, yung bahis ungo. Ang kasagaran ros mga dalaga, sa una mga dalaga perti man na muhapnig. Anak karon jutay na lang mga dalagang kamao muhapnig silang kwarto Hasta ngadto ilang mga banyo, ang ilang mga hinumod ipanglabay lang sa salog. Ana, ngay usahay ka nang magbisa ko nako, asa man ta ka CR dinhi, dali-dali og CR ba. Igabot ako dito sus, panglabay nako kani. Mga underwear manis mga babae, wala bi. Pamyan, kisa may mulabaan na, ang mama na sad mo'y magsunod, pagkauwaw lang ang mga ihana mo. Nga, iniglakaw matub, nindot kay mga naong, pakita-kita, puso, nindot kay, kanya dito, di ka mo manlaba. Inig kami nyo, tinukhangay dayon, inig kami nyo, buwag dayon, buwag. Ay nga naman, di man ka maong mo atiman, di ka maong mo pasinsya, di ka maong mo antos, di ka maong mo ampo, labaw tanan, di ka maong mo alagad. Buwag yun. Di ba? Naka mo. Saan? Kusog mo manglaba. Ha? Kusog mo manglimpyo. Ayo. Pero kami mga laki, wa mi ana ha. Kamoy panglaba sa among bulingon. Di manglaba sa niyo ginagmay. Ana. Pero ang labaw sa tanan, ang pagpaubos. Ang pag-angkon nga kitang tanan sulugoon sa Dios. Muna ang mahal nga birhen, highlighted gina niya nga version. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Iya gina. Si Bishop Chupilo Kamumot, sulugoon sa Dios, alagad sa mga kabos. Munang di gyud siya masuko og kabos, bisan pag mangingilad, bisan pag kawatan ang maong kabos, di gyud siya masuko, sige ra gyud siya hatag. Ona karon santosono na. No? Sige, katong gustong mapaubsan, mahimong mapaubsanon, manindog na ta.